afternoon guys. Si Nanay Basing ni sa akong channel magduwa mi sa mga apo. Ang mga apo, ang mga naatanawa ang mga apo. Agtaliwa mo na yung PWD. Nagkaning primero mo ni si Janela. Mo ni unang hubot. Yehey! Unang hubot. Guys, Hubot. maglibat guys. Kuha. Kuha kisa. Sabing. Nubog ilo. Unsa man din? Yes! Skyflex ang ay. Basta nahatot ang tingban. Unsa man ka? Salamat, Nanay. Please subscribe Nanay Basing channel. Yay! Likod mo. Kapi na, kahit na nga. Tagaan ka na. Okay ra ko na ay, okay ra. Nay, okay ra na. 2 pesos. Yay! Mas mahal mag-aangga. Kate. Munsa makate. Thank you. Ayun. Please subscribe, like, and share. Nanay Basing. Nanay Basing's channel. Masarap po ka ho, anay. Nag-uinod akong thank you, Nay. Isa mo. Ha? 2 pesos. Munsa maka. Thank you. Once no bear. Pulboro. Magpapakaanggang. Saya, unsa man. One pita biskuit. Kain ko, sa prita. Ano, mana? Wala. White rabbit. Unsa na yun mo? White rabbit. Unsa mo kuya? Mura mga thank you. Thank you. Please subscribe to Nanay Basing's channel. 2 pesos. Sige na lang. Pwede out of 4. 9. Sige, palit sa mo ka. Palit sa mo. City lang mo na. Ikaw, ipalit sa mo ka. Sige na. Mao ni ang mga apo, nakadaag, nakangisi, oh. Oh, labi na sila, nakainom nag-royal, agay. Ito apong mga laki, RC. Maro to guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw sa mong channel. Channel ni Ella, bitaw. Joke lang. Please subscribe, Naglibat. like, and comment. Thank you. Yeah.